Isip pagpangandam sa pagsugod na niya sa saliva testing, lukup nasod, Red Cross Lapu-Lapu Cordova chapter. Gipaubos na sa training sa proper handling sa mga saliva samples. Si Luan Mirundina, adunay live report. May Yes, Bob, dili lang sa mga dapit nga adunay molecular lab sa Philippine Red Cross, mamahimong makapaubos sa saliva test apan lakip na sa bisan asang dapit sa nasod. Gipaubos karong adlaw sa online training kini mga personnel sa Philippine Red Cross Lapu-Lapu Cordova chapter. Kay walay kaugalingong molecular lab ang Lapu-Lapu City, ang mga personnel sa Philippine Red Cross Lapu-Lapu Cordova chapter ang tahasan sa proper handling sa mga kits nga ihatod sa matag chapter. Ihatod na mo sila hanggang ang kit nga dito nila kung asa nila iduro atong ilahang laway. And then mo to siya among kuhaon ma'am nga para mong i-transport nga tupod sa atong molecular laboratory for the processing. Samtang nagpadayon karon ang training sa ilang mga personnel, padayon usab nga nangita ang Red Cross Lapu-Lapu Cordova chapter ug dapit dinhi sa Lapu-Lapu nga mamahimo nilang collecting point alang sa mga saliva samples. Kini ilabi na kay gitinguha karon sa Philippine Red Cross nga makasugod na sa ilahang saliva collection ug saliva testing karong Biyernes. Sa gipagawas nga advisory sa DTI, gipahibaw ni ini nga mamahimong magamit sa mga business establishments ang saliva test results alang sa ilang mga empleyado kay giaprobahan na sa DOH ang paggamit sa saliva isip alternative specimen alang sa RT PCR test. Gawas nga wa kini sakit, mas barato usab itandi sa swab test apan pareho ang accuracy sa resulta. Giauhag ang mga interesadong magpaubos sa saliva test sa pagpabook online sa book.redcross1158.com o iscan ang QR code. Dayon pagpili og petsa og oras ug ibutang ang imong pangan ug i-click ang Book Now. Mamahimong ipaagi ang bayad sa GCash, GrabPay o baka credit o debit card. Natay mga walk-in ma'am, but again, we encourage them na ato po silang kanang i-guide sa pagkanang filled up sa form kay naman tay case investigation form. Bob, tungod kay painless o mas barato ang saliva test, gipanglantawan nga daghan unya ang maaghat sa pagpaubos sa COVID test. Sa pagkakaroon anaalang kini sa 2,000 ang processing fee o gipanglantawang mas maubos pa unya ang presyo niini kung musaka na ang demand. Bob? daghang salamat Luan Mirundina sa imong live report.